Upat sa tao nangaangol sa managlahing nahitabong disgrasya sa kadalanan. Leslie Caminada Vistil, Sugin Limi. Nalambang sa simentadong dalan si Hazel samtang nag-angka sa motorsiklo nga gimanihos niyang bana nga si Efren Aviso. Dihang ilang gisubay ang MG Cuenco Avenue pasado las 7 gabi, din ilang nabanggaan ang batanong si Melvin Hilasio. Mato ni Aviso nga go signal ang traffic light dihang kalit nga milabang ang batanong biktima nga mo'y naingnan silang pagkalamba. Matod sa batanon nga tungod siyang kakuyaw nga dunay gagukod kaniya nga nagdala og kutsilyo, wa na siya makabantay sa motorsiklo. Go dyan siya. Then, nigawasan dyan siya kalit na pertis ang kusugag daga na niya. Kabantay. Akong gilawas, driyot ako. Wala ko nilalagan. Sampak ikutsilyos ko kilit. Giyukod ko, gilagas ko mga kamo. Nalagpot sa siyang gimanihong motorsiklo si Brian Coronacion nga taga Talisay. Human kini mibangga sa isong nga sakinan nga gimanihon ni Kenneth Marquida. Nahitabo ang panagbangga sa eskina Legazpi ug Burgos duol sa Cebu Metropolitan Cathedral. Wa makalihok si Coronacion human malamba sa simentanong dalan ang iyang paa ug hawak. Sakay ni Marquida atong sa aksidente ang iyang kabanay nga nagbakasyon. Gihulagway sa may responding sitom ug mga residente nga hilan ang nahitabuan. Okay raman namang dagan kay ni Sir Bato pa manggo. Pagabot sa skina ni Sir Bato manggo. Pagabot sa kon bangga mo sa talit. Oh, kining hinapit ka pero may ginanay na aksidente ngani kay labi na ingon nga nga gabi andat ko. Sige kini siya ga kay puro lang nila pakusog daw kumpiyansa sila ba kay awan kay karsada. Leslie Caminada Vistil, News 5. Human ang 7 ka tuig nga pagtago-tago sa balaod, nasikop na gyud sa kapulisan ang usa sa most wanted sa dakbayan sa Subo nga dunay kasong pagpatay. Sa barangay Pasil nasikop si Maxa Santillas dihang nakadawat og tip ang Cebu City Intelligence Branch. Ang dinakpan mo ay gitudlong mipusil patay nilang Marfan Haka ug Aldrin Suwan ni atong tuig 2012. Gisikop si Santillas pinasikad sa arrest warrant nga giluwatan ni Regional Trial Court Judge Generosa Labra. Usa si Santillas sa mga most wanted nga napatik sa mga leaflets nga gipangapod-apod sa Cebu City Police Office. Community ba na kung hindi dahil doon sa kanila di namin nawalito. Tulo ka mga lalaki gipamusil sa managlahing insidente sa dakbayan sa Subo ug lapu-lapu ni atong weekend. Duha kanila patay. Leslie Caminada Vistil, Sugin Limi. Patay nang naabot sa Cebu City Medical Center ang 23 anyos nga si Ruel Ibanez, human nakaangkon og samad pinusilan sa iyang lawas. Gingong nag-inom ang biktima sa Sitio Lawis, Tangkidos, Alaska, Barangay Mamaling, uban siyang higala dihang kalit silang naglalis tungod sa utang nga mo hinungdan sa pagpamusil. Parti mo tunod na utang doon, kung saan ang utang mo? Mara inundan ba? Dead on the spot sab si Erwin Apostol, 30 anyos, lumad nga taga-dakbayan sa Karkarhuman pauwani ug bala sa duha ka wa mailing lalaki sa ibabaw barangay Pusok, dakbayan sa Lapu-Lapu. Giyong lukaton unta sa biktima ang iyang giprinda nga motorsiklo sa gingalan og Tiago nga residente ra sab sa lugar. Apan sa wa pa kini makaabot sa balay ni Tiago, giyong gisunod kini sa mga mamumuno ug gipusil sa makadaghang higayon. Nagpakiluoy pa ang biktima sa mga gunman, kinsa na nibat sab human sa hitabo. Gisalikway sa kapulisan ang motibong pagpanulis kay na-recover man sa bulsa sa biktima ang 9,000 pesos ngayon untang ilukat siyang giprinda nga motorsiklo. Kukuno duha ka ano device ng pastor di pasila yun. Sa duha ka suspect. Gigukod og gipusil sab sa wa mailintaw ang 37 anyos sa si Roberto Palomar kanhi security guard uban sa iyang 19 anyos ka uyab samtang sila naglakaw sa Maydan St. Michael, Barangay Banilad. Nakahiagom og upat ka samad pinusilan si Palomar ug layo na kini sa kakuyaw nga kahimtang. Nagtuo ang mga biktima nga dugay na silang gipanid-an sa namusil o posibleng nagselos ang wa mailing mamumuno kay wa man apila upusil ang babay. Nahatod ko rin siyang uyab. Ang iyang uyab, dili po taga dire. Gaabang rapod niya. Katong biktima, igo rapod ito nakatod. Panagsara po ko rin itong usaw dire. Leslie Caminada Vistil, News 5. Kanhi Senador o karon rehabilitation sa Ping Lacson mibisita sa lungsod sa San Remigio aron subhan ang pagpatukod pinaagi sa tabang sa British Foundation ug mga luwak saringan sa mga dapit sa mahirang Subo nga apektado sa bagyong Yolanda.
Chinky Barrio, Suginlimi. Niadtong Sabado, miabot sa Sugbo si Presidential Assistant for Rehabilitation and Recovery Secretary Ping Lacson aron sa pag-facilitate sa pagtukod og 3-story building nga dunay unom ka classroom sa Argawanon Integrated School sa lungsod sa San Remigio. Ang Aboitiz Foundation mo'y nangu sa groundbreaking ceremony alang sa katukuran sa mga edipisyo uban silang Lacson, DepEd Secretary Armin Luistro ug Cebu Governor Junjun Davide. Pinaagi sa usa ka Memorandum of Agreement misaad ang Aboitiz Foundation nga mopaayo sa 130 ka mga naguba nga classrooms ug mopatukod sab og laing 70 ka mga bag-ong lawak sa ringan alang sa mga lungsod sa San Remigio, Bugo, Midilian ug Daan Bantayan nga maoy hilabihang naigo sa bagyong Yolanda. There are going to be certain standards, of course. There are certain standards which we are following, which I think are stronger than what we have been used to. But we are building to certain standards. Ang Department of Education mapasalamaton sa mong hinabang ug malaumon sila nga pinaagi usab sa ilang kaugalingon nga pondo mahimo na unyang maklasihan ang tanang naguba nga classrooms sa amihan ng Sugbo sa di pa ang klase karong Hunyo 2. Except for multi-story buildings, we are still trying to target that most of this will be finished before the end of May, so that they can be used by June 2. Sa iyang bahin si Lacson miingon nga human sa 5 ka buwan anaa na karon sa recovery stage ang tanang naapektuhan sa bagyong Yolanda. Padayon pang nangita og relocation site ang gobyerno alang sa mga biktima sa maong katalagman. We should look at permanent shelter. Ang naging problema nga lang, most local government units do not own land to resettle. Jinky Bargio, News 5. Nakita ni Arsobispo si Palma nga dunay gibuhat ang gobyerno sa pagpanghatag sa mga panginhanglan sa mga biktima sa bagyong Yolanda apan hinay kini tungod sa kadako sa ganyo sa bagyo. Nasayod sad ang Arsobispo sa gihimong pamulitika sa mga opisyalis sa mga apektadong dapit dinhi sa Sugbo. Giawag ni Palma nga kalimtan usa ang pamulitika ug unahon ang kaayuhan sa mga apektadong mulupyo. Usa ang lungsod sa Danbantayan nga dunay panagbangay sa politika sa rehabilitasyon nga naglakip sa ung-ung nga reklamo batok ang Mayor Augusto Coro. Ang maong reklamo gisangat sa napo ka mga barangay kapitan nga gituang kaalyado sa kanhi Mayor nga si Maluluot subay sa giyong pagpamulitika kuno ni Coro sa pagpangapod-apod ug hinabang. Ang atong panawagan man gyud no. Unta ang kaayuhan sa tawo mao'y atong kaning kamutan. Nilingkod na isip acting mayor sa lungsod sa Manog, si Vice Mayor Efren Gungun Tika, human pirmahin ni Governor Junjun Davide ang 60-day preventive suspension batok ang Mayor Nelson Garcia. King Perez, Suginlimi. I know for a fact nga up to now, si Mayor Nelson Yapon ang mayor sa Dumanog. Sa paglingkod ni Vice Mayor Efren Gungun Hika isip acting mayor sa Dumanhog, nagpabiling normal ang kahimtang sa executive building sa lungsod. Girespetuhan sab ni Hika ang pagsirado sa mayor's office human giserve ang 60-day preventive suspension order kang Mayor Nelson Garcia ni adtong Biyernes. Kini nagpasabot nga si Hika mao'y moasumir sa katungdanan sa mayor samtang gisuspenso kini. Nadayon ang pagsuspenso ni Garcia human aprobahin ni Governor Junjun Davide ang rekomendasyon sa Provincial Board nga suspensuhon siya human gireklamo ni Hika kay nibabag sa pag-appoint og sangguniang bayan secretary. Iya manggilak di sa ko gusto nga ako ang i-forcibly open kay kuan maguni minimal ra mo kay it's only 60 days I believe no na siya mga personal things diya. Ako po respetaran. Alang kang Hika nga igo lang mipirma si Davide sa rekomendasyon sa Junta Provincial ug wa siya dapigi ini isip kauban sa Liberal Party. Kauban sab ni Hika ang mga board members sa Committee on Investigation and Complaints nga mao'y mirekomendar sa pagsuspenso kang Garcia. Gipasabot ni Hika nga anong gilalisan nilang Garcia ang pag-appoint sa SB Secretary. Importante kayo ang usa ka SB Secretary because siya mo take down some minutes during the session and all these documents are official. Sa Vice Mayor Efren Hika nga dili maapektuhan ang mga programa ni Mayor Nelson Garcia sa lungsod sa Dumanhog, man giaprobahan ang iyang preventive suspension sud sa 60 ka adlaw.
Wa mabalaka si Hika nga mubaws kaniya ang mga kauban ni Garcia nga mao'y mayorya sa sangguniang bayan. Ug andam siyang muhawa sa katungdanan isip acting mayor kung mahuman na ang investigasyon sa provincial board sa pagsuspenso kang Garcia. Gipanglantawan sab ni ini nga mahimong masilutan si Garcia kung mapamatud ang duna kini nahimong kalapasan sa hunta probinsyal. If mapatud-an nga doon na gayoy pagsupak, paglapas sa balaod si Mayor Nelson, which I think doon na mo na nag-file ng complaint, I think tagaan sa tingay siya o lain nga suspension. King Perez, News 5. Panalabdikit sa balita, bibisita ka rin ng buntag si Dumanhog Mayor Nelson Garcia sa buhatan ni Governor Junior Davide. Aron ipaybaw nini nga iyang girespetahan ang desisyon nga isuspenso siya og 2 kabuan subay sa gipasar nga resolusyon sa Junta Provincial. Ray Pasaporte, Suginlimi. Human gipahamtangan ni adtong Bernes og 2 kabuan nga suspensyon si Dumanhog Mayor Nelson Garcia. May bisita kini kang Governor Junjun Davide. Milanat og dulan usa ka oras ang ilang panag-istorya. Matud ni Garcia, nga wa niya madawat ang formal dokumento sa iyang pagkasuspenso ug ang mga tigbalita siya nahibaw bahin niini. So niari ko, pero kadungo ko sa ninyo, media, pag niari ko to assure the governor na di ko mo receive sa order, nga I will abide with this order, nga and express to me that he's heeding the order of cumulative suspension, and I thank him for not resisting, for his gesture na iyang kumanon ang suspension, preventive suspension order. Gibutyag ni Garcia nga nagplano unta ang iyang mga supporters nga magpahigayon og rally karong adlaw sa ilang munisipyo apan iya kining gipugnan kagabi. Ako silang gipugnan gabi. I told them na if you respect me, you have to respect the governor also. Kinsa ra gud ta, no? Amahan na nato. Iya man ang sugo na i-preventa. So, sabot man po ang mga eksunan sa lungsod sa Dumanhog. Hanyo ni Garcia kang Hika nga di unta lapaso niini kung unsa may anaa sa balaod ug di kini mahimong makatudlo o makapanaktak og trabaho kay ang function niini ministerial man. This is not even a penalty. This is only a suspension. So, muna, ang ako, insa man ko mo question nga gihukom naman ang labaw makagagahom mo na moingon magpalansang na lang ko sa cross. He's free to go in and out of his office. Dili hilabtan ang iyang mga butang, of course. I mean, si mayor, si acting mayor Hika will also hold office outside of the office of the mayor. He will not occupy the office of the mayor. Ray Pasaporte, News 5.